Sulod na dito. Ako ang hindi bay. Imo na lagi na. Sama na nga. Taron ba? Ay sus. So karon mga bay kay nakasweldo man ta karon bay sa Facebook, nakasweldo ta gamay. So karon nakita ninyo ning bugas mga bay. Ato ning ihatag sa akong baybay ug naapoy kwarta na akong ihatag nga gamay sa iya. Kaya ang among sweldo gamay ra man pod. So bahin ra pod ni gamay sa among sweldo sa Facebook kay nakasahod man mi. So tungod sa inyo ang pag-share sa mga video, daghang kaayong salamat ug dako kay mi kalipay. Actually guys, si baybay nako wala to kabalo nga naami sweldo karon. Wa siya kabalo nga magdala ko sa ilaha og bugas nga akong ipahalipay po sa iya. Naghatag man siya og lingaw sa ato hatagan po nato siya og kalipay. So karon na bugas og naapoy kwarta nga gamay para pang kuan nila pang grocery. So di ko ka video paingon sa ilaha mga bay kay rap road kaayo, human ako withdraw nagpalit na ko daan. Di ko maka video kay layo-layo mang ilaha god distansya. So ubanitan nyo karon mga bay. So mga bay na nata niabot na to sa balay ni baybay. Na nato sa yang balay. Ya, narang bugas na to ihatag sa iya bay. Siya tong pakuhonan ni mga bay. Asa no to kung bay. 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 Uy, dali bay. Palihog ko ani ko ha bay. Bay. Mao bugas nga pautang bay sa kuha? Ha? Mao bugas nga pautang sa kuha? Oh, pautang na ko bay na. Kuha bay. Palihog ra ko kuha bay. Kay unsa to imong ingon ang bugas bay? Kuha ko? Oh. Na bay? Barang wa kay sudan bay para pero lami kay siya karon. Kaunon? Kana bay? Imo ginabay. Mao na bay. Mao ni ang mao na ni mong kahago. Kaya nagatag mantaglingaw bay na potay. Malingaw po ka na gamay bay. Pagulod na bay ba? Ha? Pagulod na Mo? Pag-share ba? Lagi. Sure oy. Nya naputay kuan gamay bay. Naputay kwarta gamay bay kay may lang na pang grocery bay ba. May mga asawa bay. Kanto bay. Nagpa Ako trabaho. Na pagikuan niya. Sulod na dito. Ako ang hindi bay. Imo na lagi na. Sama na nga. Taron ba? Ay sus. Imo lagi na bay. Di sa pasalamat bay. Oh. Di sa kang pasalamat. Ay sa kayo pag ka na ko tag kwarta. Pasalamat ka din na kana ko tag kwarta ron. Maning balay sa kong baybay mga bay. Oh, maning yung mga balay tanawa bayo. Ya, luoy na kayo mga bayo. Sanay kayo lagi. Ha? Pito sa minus king ko ano? Kini kada lagi. Hoy warga. Pila na kasi mana? Dugay-dugay na? Pagsimana na gyud. Sus, dugay na no. Nya wag ko ano? May lag nakakuanta nakakuha ko gamay ba no? Salamat kayo. Ha? Pangyo po niya mga iskabulan niya po dito. Sa kabulan na ninyo? Tayo no? Okay kayo? Barang may kwarta basta na bugas. Naibugas. Kaya naman ang sudaan. Pangitaon rin na. Nara na silingan. Lawi-lawi man ta. Lawi-lawi mga gulay-gulay no? Ay okay kayo. So karon bay kay kuan man bay. Ini ay kamay podre bay. Sabay ha. Huwag ka nagdahom nga sweldo ta. Buing. Na bay. Imo na bay. Salamat kay bay ha. Ayaw. Lagi. Sa may kakasulti sa atong mga viewers bay. Gamay-gamay pa man na to ang sweldo bay, pero pasalamat gyapon ta sa atong mga supporters. Kay naka bugas. Nangyabot sa inani ba? Oo. Di ba? Kaya tabagod sa panahon. Salamat kay kayo. Unsay pasalamat? Magpasalamat sa mga tao. Ismail Liza. Yeah.